Okay, nini nga kagabion dalaygon na sab kaayo ang atong Ginoo nga kon sa di nagkahimo na sab kita sa ato ang pamalandong siya mga pulong pinaagi si atong tulumanon ang kasaysayan sa pagtubos. Unas tanan mga kaigsunan ato panimbayahon ang tanan nato nga mga nagasubaybay kanunay sa ato nga programa o ato sab silang pasalamatan tungod kay sila nakahimo sa pag-share, sa pag-like labi na gyud sa subscribe sa ato ang channel sa Yakshoy TV. So nini nga kagabion mga kaigsunan magahisgot na sab taglahi na sab kay nga interesante kay nga topiko. Magahisgot kita mga kaigsunan mahitungod aning ang saad nga dili mapakyas. Mao ni sa atong pagatun-an mga kaigsunan tungod kay sa ato nga mga nadunggan nga mga saad usahay atong makita may bala na to nga daghan kay mga saad nga mga pakyas. Ano man tungod kay matod pa sa uban gihimo ang saad aron pakyason. Pero ang atong tugatun-an karon mga kaigsunan magahisgot kita ang saad nga dili gayud mapakyas. Apa sa dili pa ta magsugod mga kaigsunan atong atong ulubag ang puta. Mahigugmaon dalaygon o Dios nga balaan nga naikaws kita sa mga langit niini nga kagabion nagakalipay kami alang sa pagpamalandong sa iyong mga pulong. Salamat kay Dios nga ikaw magauban kanamo labi na gid amahan. Ikaw magahatag og dugang kaalam sa matag usa kanamo aron amo kining masabtan, amo kining mahimo nga gabayan sa pag-alagad kanimo aron nga kaming tanan makaandam sa among kinabuhi samtang ikaw dili pa mobalik sa kalibutan. Salamat kayo Dios pagtubag sa mga pag-ampo kay kini tanan natugyan sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. So ang atong topiko karon magkaigsunan nagahisgot kita atong hisgutan kining saad nga dili mapakyas ug si kinsa ang nagsaad nini ug kinsa ang iyang gisaaran. Matod pa dinhi mga kaigsunan. Nayo sa katawo dinhi sa kalibutan nga miabot dinhi gani sa Pilipinas usa ni siya ka ilado kay nga tawo nga mao si General Douglas MacArthur. Usa ni siya ka commander sa Allied Forces Southeast Asia Pacific. So ato makita mga kaigsunan Southwest Pacific ni siya nga general mga kaigsunan. Grabe ni siya kaisog bantugan kay ni siya. Unya sa diha nga niadtong mga tuig sa 1942 sa March 1942 si Douglas MacArthur gihatagag order nga gikan sa presidente sa US nga mao si Franklin Roosevelt nga iya sa una ambiyaan ang Pilipinas aron maadto siya sa Australia aron iyahan usab nga himuon ang kusog nga puwersa sa kasundaluhan aron sa pagbangga sa mga sa Japanese. So atong makita mga kaigsunan nga nisaad siya sa wala pa siya mi hawa sa Pilipinas ni nagpabilin siya usa ka mahinungdan kay nga saad nga nag-ingon I shall return. Og niadtong Oktubre mga kaigsunan atong Oktubre 20, 1944 gituman kini ni General Douglas MacArthur sa uban sa iyang pagbalik dinhi sa Pilipinas kauban niya ang 650 ka mga panggugubat nga mga barko ug 150,000 ka mga sundalo nga iyang gidala aron sa pagsangka sa mga Hapon. Nini mga kaigsunan didto ni balik ang puwersa sa Allied Forces nga gipanguluhan ni General Douglas MacArthur unya pag-abot sa 1945 surrender gayud ang mga Hapon sa kamot ni General Douglas MacArthur. Nini mga kaigsunan atong masabot nga ang saad nga gibuhian ni General Douglas MacArthur higala igsoon iya gayud nga gituman. Apan dili lang kay mao si General Douglas MacArthur ang misaad nga mobalik kundi aduna usa ka tawo nga misaad nga siya mobalik. Matod pa dinhi nga atong masayran nga kining usa ka tawo nga nagpuyo sa kalibutan kaniadto nga mihawa dinhi sa kalibutan ug nagsaad siya nga siya mobalik walay lain nga mao si Ginoong Hesukristo. Gipamatud-an kini mga kaigsunan sa balaang kasulatan ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo gani aduna kini 318 gisubli paglitok sa 260 ka mga kapitulo sa Bag-ong Testamento. Grabe no? 318 gisubalik-balik pag sulti kining pagbalik sa Ginoo diha sa 260 kapitulo sa Bag-ong Tugon. Unya matod pa ni 2,500 ka mga hugna gilitok sa tibuok Biblia matod pa ni Dwight Moody. So muna siya mga kaigsuunan unsa ang balaang saad ni Hesus alang kanimo
kanako ug kanaton tanan. Atong makita kini siya mga kaigsunan sa Juan 14 bersikulo 1 ug 3 nga nag-ingon diri sa bersikulo 1, kinahanglan nga dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig sab kamo kanako, sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan naay daghan nga puy-anan, kun dili pa moingon ba unta ako kaninyo nga muadto ako aron sa pag-andam ug lunaalang kaninyo. Og sa miadto na ako ug makaandam na ako lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga diin gani ako ato usab kamo. Muni saad ni Jesus Christ mga kaigsunan nga iyang gihatag sa iyang mga tinun-an sa diha nga wala pa siya mikayab ngadto sa langit. Atong masabot mga kaigsunan nga naghimo siya pakigsaan. Nga siya matod pa sa versikulo 3, og sa mahiadton ako og makaandam na ako lunaalang kaninyo, moanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron ang diin gani ako ato usab kamo. Unsa ang mahimayaong paglaom sa mga luwas nga nagasimba kaniya? Atong basahon mga kaigsunan ang Tito kapitulo 2 versikulo 13. Matapos versikulo 13, nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Kining pagbalik ni sa Ginoo mga kaigsunan, kining pagtuman ni Jesus Christ sa iyahang mga saad nga siya mobalik, usa din ni kagitawag og bulahan nga paglaom. Muni atong dakong paglaom mga kaigsunan. Nganuman, kita nagapuyo karon sa tibuok nga kalibutan nga adunay daghan kay nga mga kasakitan, adunay daghan kay mga problema, adunay daghan kay mga gipangbati sa bisan unsa nga mga butang. Naatay gitawag og economical crisis, naatay gitawag og political crisis, naatay gitawag og spiritual crisis. Muni kuyaw mga kaigsunan. Nag-antos na din sa kalibutan mo nang ang atong bulahan nga paglaom maulamang ang pagpadayag sa atong langitnon nga amahan nga mao ang atong Dios ug sa iyang anak nga mao si Jesus Christ. Makita ba nato si Jesus nga personal? Nga sa diha mobalik si Jesus Christ makigsunan, ato bagay siya makita. Atong basahon mga igsoon ang Buhat kapitulo 1 versikulo 9 hangtod sa 11. Matod pa sa versikulo 9 magigsunan nagasulti siya. Matod pa, og sa nakasulti na siya niini, samtang nagtan-aw sila na isa siya sa kitasan o gibayaw sa usa ka panganod, hawa sa ilang mga mata. Versikulo 10, og samtang nagtutok pa sila sa langit og nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tapad kanila ang duha ka mga tawo nga nagbisti og puti. Og miingon kanila, mga taong Galileanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi ug nagtutok sa langit, kining maong Hesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mobalik raon niya sa paagi nga sama sa inyong nakita sa iyang pagsaka. Ang saad sa Ginoo mga kaigsunan nga matud pa, kung giunsan niya na sa diha nga gilantaw siya sa iyang mga tinun-an sa diha nga mipataas siya ngadto sa langit, gibayaw siya sa langit, mausab kana ang pagbalik sa Dios, makita usab kana nato mga kaigsunan. Makita nato siya nga nagakanaog gikan sa langit padulong sa yuta aron sa pagtuman sa iyang saad nga iya kitang pagakuhaon dinis kalibutan ug papuy-on ta niya ng langit nung puloy-anan. Makita ba nato si Jesus sa publikong mga lugar? Makita ba nato mga kaigsunan? Atong basahon ang Mateo 24 versikulo 26 ug 27. Busa kung sila mag-ingon kaninyo, tan-awa at tuas siya sa awaaw, ayaw gayod kamo pagtuo niini. Sa verse 26 mga kaigsunan, adunay usa ka pahimangno sa Dios sa dinhi sa kalibutan kaniadto nga kun aduna kunoy moingon nga sa ang Dios ni balik na, tuas siya sa laing dapit, tuas siya sa usa ka kamingawan, ayaw kamo pagtuo mga kaigsunan. Kay nga naman sa verse 27, kay maingon nga ang kilat magkilab gikan sa silakan ug makita hangtod sa kasadpan, maingon man unya niini ang pag-abot sa anak sa tao. Abi niya mga kaigsunan, adunay mga tao nga naghuna-huna nga ang pagbalik sa Ginoo mupakita una daan ang kilat. Pero hinumduman nato mga kaigsunan nga kining gisgutan sa bersikulo 27, kay maingon nga ang kilat mo kilab gikan sa silakan ug makita hangtod sa kasadpan, nagpasabot kini mga kaigsunan nga ang tibuok nga kalibutan makakita inigbalik sa Dios. Ang uban mga kaigsunan maghulat pa og kilat. Di gyud mahitabo mga kaigsunan nga mokilat pa mga kaigsunan.
Kundili gipahikisama ang pagbalik sa Dios sa maong kilat nga mopakita gikan sa silangan hangtod sa kasadpan. Ingon ana ang pagbalik sa Dios higala igsoon. Makita siya sa tanan nga mga tao sa tibuok nga kalibutan. Nag-ingon sa dinhi sa Pinadiyag Kapitulo 1 versikulo 7. Tan-awa siya moabot diha sa mga kapanganuran ug ang tanan nga mga mata makakita kaniya bisan pa niadtong nagadughang kaniya ug ang mga katawhan sa tibuok kalibutan nagakaguol tungod kaniya ug mahitabo unta kini. Amen. Mao na siya mga kaigsunan nga ang tanan nga mga mata sa tibuok nga kalibutan bisan pa niadtong nagadughang nagapatay kaniya makakita pa mga kaigsunan. Adunay daghan ay mga panghuna-huna mga igsoon nga nagaingon nga naay gitawag og special resurrection. Nganong gitawag nag-ingon sila special resurrection kay katukurong nagdughang ni Jesus Christ mga kaigsunan kining makaapil to sila kakita. Mao na siya mga igsoon napoy usa ka tawo maingon pud siya nga kanang gitawag diha kanang apil tong nagpatay kaniya, nagdughang kaniya, referring na sa mga tawo nga makasasala mga kaigsunan kay ang atong sala maoy nagpatay kay Jesus Christ. Sakto pud mga kaigsunan. Mao na nga ang punto dinhi sa atong gibasa sa Pinadiyag Kapitulo 1 versikulo 7 nga ang tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan makakita inigbalik sa Dios bisan pa ang mga dautan ug ang mga matarong. So muna siya mga kaigsunan. Madungog ba nato si Jesus nga naanaay makusog nga tingog? Ato bang madunggan ang pagbalik sa Dios mga kaigsunan? Matod pa sa 1 Tesalonica Kapitulo 4 versikulo 16 nga nag-ingon, kay ang Ginoo gayod ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og pagtawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios, unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Grabe mga kaigsunan. Madungog nato mga igsoon. Madungog nato inigbalik sa Dios, makadungog kitag usa ka singgit sa trompeta sa Dios. Unya ang nakanindot mga kaigsunan kay niining panahona inigbalik sa Dios, inigpakita unya sa Ginoo Dios kawanangan, inigtingog unya sa iyang trompeta ang tanan nga nangamatay nga nagatuo kang Kristo mamangon. Higala igsoon kining usa ka saad sa Ginoo nga ngadto sa mga pamilyang naay mga mahal sa kinabuhi nga mipahulay sa lubnganan, mauni ang atong dakong paglaom higala igsoon nga ang atong mga mahal sa kinabuhi nga kaniadto mipahulay sa kamatayon makita nato pag-usab ug makigdungan nato ngadto sa pagtagbo ngadto sa atong Dios. Apan higala igsoon dili ang tanan mamatay. Dili ang tanan nga mga tao muagig kamatayon nigbalik unya sa Ginoo. Kay klaro kay dinhi sa versikulo 17 mga kaigsunan, kun ato pa na siyang padayonon sa versikulo 17, kay ang mga buhi kita na ng mga buhi pa niya ng adlaw pagasakgaon uban kanila ngadto sa mga panganod aron sa pagsugat sa Ginoo aron nga makig-uban sila sa tanang panahon sa hangtod sa kanturan. Kanang word nga kita nga mga buhi pa ni anang adlaw. Bot higala igsoon bot pasabot nga magdungan kuhaon sa Dios, dunganon ra pagkuha sa Ginoo ang mga buhi o ang mga minatay nga mga matarong pagadadon sa langit. Dili tinuod mga kaigsunan nga nagaingon nga kung mamatay ang taong matarong mudritso sa langit. Dili tinuod mga kaigsunan nga ang taong dautan kung mamatay mudritso sa impierno. Dili tinuod mga kaigsunan kung duha ang imong pagkinabuhi sa kalibutan diretso ka sa purgatorio. Dili tinuod mga kaigsunan. Kay ang kamatuoran matod pa sa balaang kasulatan nga ayha ra kita pagakuhaon sa Ginoo sa diha nga inigbalik na niya dinis kalibutan, dunganon niya pagkuha ang mga matarong mga patay o ang mga buhi. Dungan ra kitang tanan mga kaigsunan moadto sa langit. Na dinhi nganong mobalik man si Ginoong Hesus? Unsay purpose ni Ginoong Hesus nganong mobalik sa dinis kalibutan? Matod pa sa Pinadiyag 22 versikulo 12. Adun nag-ingon siya dinhi sa versikulo 12. Tan-awa muanhi ako sa dili madugay ug magdala sa akong ipamalos sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Higala igsoon, ang pagbalik sa Ginoo aduna siya purpose nganong muanhi siya sa kalibutan. Ang rason mga kaigsoon nganong muanhi siya aron sa magdala siya ipamalos ngadto sa matag usa nga iyang pagabayran sumala sa ilang mga binuhatan maayo ug daotan higala igsoon.
Kung matarong ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, tagaan tas kinabuhing walay katapusan. Kung ang ato pong ginahimo din himong kaigsunan, wala ta nang alagad sa Ginoo, naghimo tas pagpakasala, higala igsoon, naagya pun tay reward nga atong madawatan nga mao ang impierno. So inanar naman kaigsunan, ang pagbalik sa Dios, ang purpose niya higala igsoon, mao ang paghatag og panimalos ngadto sa matag usa, sumala sa atong nabuhat sa kamot, maayo man o dautan. Unsa ang kahimtang sa pagbalik ni Hesus? Matod pa mga kaigsunan sa Mateo 25 versikulo 31 ug 34 ug 41. Sa diha nga ang anak sa tao muabot uban sa iyang himaya, ang tanan nga mga manulunda kauban kaniya. Siya magalingkod sa iyahang trono diha sa maymayaong sa langit nung himaya, ug ang tanan nga mga nasod iyang pagatapukon diha siyang atubangan, ug siya iyang pagalainon ang mga katawhan gikan sa usa ngadto sa usa, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga nagalain gikan sa mga karniro ug ngadto sa lain sa ngadto sa mga kanding. Ug matod pa dinhi, iyang ibutang ang mga karniro sa iyahang tuo nga kamot ug ang mga kanding ngadto sa iyahang wala. Ug ang hari miingon ngadto sa mga naa sa iyang tuo, umari kamo nga mga binulahan sa akong amahan, ug panunda ninyo ang gingharian nga giandam ko kaninyo gikan pa sa pagbuhat sa kalibutan. Grabe mga kaigsunan, pagkanindot ta gyud. Nga matod pa mga kaigsunan, nga sadyang inigbalik unya sa Ginoo. Ang kahimtang sa pagbalik sa Ginoo higala igsoon, ang tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan iyang pagatapukon sa iyang atubangan ug iyang paggabahinon kini sa duruha. Sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga iyang lainon ang karniro gikan sa mga kanding. Matod pa mga kaigsunan, nagpadayon siya nga kining matod pa dinhi sa diha nga ang mga tao nga iyang natapok, ang taong matarong gisimbuluhan sa karniro, ang taong dautan gisimbuluhan sa kanding. Unya ang mga karniro mga kaigsunan nga naa sa iyang tuong kamot, iyang giingnan nga umari kamo, panunda ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Higala igsoon, ato gid siya pamalandungan pag-ayo. Kung ang ato ba karon nga kinabuhi, naa ba kita sa karniro o basin ba og naa kita sa pundok sa mga kanding? Abi niyo mga kaigsunan, na ako'y usa ka tawo nga naa siya nag-observe siya aning mga hayop. Ningon siya nga, abi ninyo kining karniro, kuan kining karniro ay kanang buutan kining karniro. Kaya nga naman, siya kining karniro kung imo gay nang ihawon, dili na kinahanglan gapuson. Ang karniro muhilak ra na siya ditso. Ikaduha, ang karniro pinili kay na siya sagbot nga kaunon. Pinili kay na siya. Ngayon po din siya, apan kining kanding, bisan unsa ra gi kaunon. Mga kaigsunan, ang Dios sa mga tao nga iya sa Dios, pinili ang iyang pagkaon sama sa karnero. Maluluyon sama sa karnero. Mura siya mga kaigsunan, ang problema karon basin mura tag kanding, bisan unsa ra atong pangkaunon. Bisan unsa ra mosulod sa atong tiyan, pwede pasulod. Mga kaigsunan, dili na siya moy mao nga nagapangandoy sa langit nung puloy-anan. Unsa ang mga bation sa mga linuwas sa iyang pagpadayag? Mao ni siya mga kaigsunan, matod pa sa Isaias 25 versikulo 9, mao kini ang bation sa mga taong matarong nga nagahulat sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ang ilang dako kay singgit mga kaigsunan, matod pa, in that day they will say, surely this is our God, we trusted in Him and He saved us. This is the Lord, we trusted in Him. Let us rejoice and be glad in His salvation. Ano sa kuno mo kaigsunan? Sa dihang inigpadayag, inigpakita na sa Ginoo nga diha sa langit sa kawanangan, ang katawhan nga nag-alagad kaniya nangalipay, moingon sila, mao na gyud ni ang atong Ginoo nga ato nang gipaabot. Siya magaluwas kanato ug siya mao ang atong Dios nga atong gialagaran, atong ginasaligan, ug kinahanglan ug kitang tanan magakalipay ug magamaya pinaagi nining maong kaluwasan. Grabe mga kaigsunan. Dako kayo ang kalipay sa mga tao nga matarong higala igsoon. Apan ang bation usab sa mga
tao nga mga dautan. Kung atong basahon higala igsoon ang size 15 sa pinadayag, luoy kay ilang kahimtang. Managan sila mga kaigsunan, mahadlok sila nganuman tungod kay mahadlok sila sa Dios nga nagpadayag. Abi niyo mga kaigsunan, kining pagbalik sa Ginoo ni sama ra pud ni sa kinibitang inigabot sa atong mama gikan sa lakaw. Unya ang mga bata wala nang hinlo, wala nagandam sa ilang balay, inigbalik sa mama, mga hadlok tong bata nga wala nang hinlo. Pero ang mga bata nga buutan nanghinlo daan sa balay, naglungag daan sa balay, nagluto na sa sudan, pag abot sa mama mutagbo pa na sa kalipay. Ingon ana usab ang pagbalik sa Ginoo. Ang tanan nga mga nag-aalagad ngadto kaniya, inigbalik inipadayag unya ni din sa kalibutan, mga lipay ang katawhan nga mga matarong higala igsoon. Apan ang mga dautan, mga lisang, ila pang pilion ang pagpatumpag ngadto sa mga kabukiran matud pa sa bersikulo 16 sa pinadayag nga kapitulo 6 nga ang mga katawhan tungod sa ilang kahadlok sa Ginoo sulod mangita silang mga langob, mangita silang mga pangpang aron magpatumpag na lamang sila didto kay dili sila makaharong sa pagtan-aw sa dagway sa Dios. Yun ana mga kaigsunan, ato gina siyang pamalandungan kanunay. Unsa ang ganti nga ihatag ni Jesus ngadto sa mga matarong? Na ay ihatag ang Dios ngadto sa nag-alagad kaniya. Matod pa sa Hebrewanon kapitulo 9 bersikulo 28. Ato pagabasahon mga kaigsunan, mauman usab si Kristo tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa mga sala sa daghan nga mga tao, mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala kundi sa pagluwas hinuon kanila sa tanan nga mga tinguhaon gayud sa pagnanganag paabot kaniya. Unsa mga kaigsunan? Mutungha sa ikaduha, walay labot sa sala kundi alang sa pagluwas. Ang iyang ihatag sa mga matarong higala igsoon mao ang pagluwas. Nga kita nang gitawag og glorification. Kanang pagkadalon na niya ang mga katawhan ngadto sa langit nung puloy-anan. Unsa ang mga bation sa mga dautan ni anang panahona? Pinadayag 6 bersikulo 15 hangtod sa 17 og matud pa dinhi atong pagbasahon mga kaigsunan. Matud pa dinhi sa pinadayag kapitulo 6 bersikulo 17. Akong pagbasahon mga kaigsunan kay wala nato na print diha sa balaang sa ato ang slide. Ato karon nga tan-awon mga kaigsunan unsay bation ni adtong mga katawhan nga wala nangalagad sa Ginoo. Matud pa sa bersikulo 15 nag-ingon siya. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15 hangtod sa 17 nag-ingon siya. Og unya ang mga hari sa yuta, og ang mga prinsipe, og ang mga tribuno, og ang mga dato, og ang mga gamhanan, og ang mga ulipon o gawas na nago ngadto sa kalanguban og sa kapangpangan sa kabukiran nga nag-ingon sa kabukiran og sa kapangpangan patighugi kami og tagua kami layo sa nawong sa naglingkod diha sa trono ug sa kaligotgot sa nating karnero kay naabot na ang adlaw nga dako sa ilang kaligotgot ug kinsay makahimo pagbarog niini. Grabe mga kaigsunan, grabe ging ratula sa mga katawhan nga wala nag-alagad sa Ginoo. Kung imong lantawon ang picture mga kaigsunan, grabe gin lang hadluka. Perti nila gustuhon na lang nila nga mabundakan ug nga dagko kayong bato, magpalandslide na lang sila inay nga mutanaw sa dagway sa Dios. Higala igsoon, mao gini siya ang ato kanunay nga pamalandungan sa atong kinabuhi. Pamalandungan nato kini higala igsoon. Nganuman tungod kay niining panahona inig padayag sa Dios. Ang problema ani bitaw sa diha nga ang mga katawhan nga mga dautan mangita sila og pangpang og mga tawag ani mga langob pero human mga kaigsunan nga mangita sila nini dili naman sila makakaplag nganuman gusto nilang mamatay nga malanslidean o matamukan sa mga bato pero dili na ni mahimo mga igsoon kaysa pinadayag kapitulo 16 pagapatagon sa Ginoo ang tanan nga mga kabukiran. Walaon sa Ginoo ang tanan nga mga pulo panahon sa pito ka hampak mao na nga inigbalik sa Ginoo plain ang yuta hana higala igsoon mangita ang mga tao ug mga pangpang ug mga langob mga kabatuan aron sila matamukan ini apan dili mahimo nganuman matud pa sa 2 Tesalonica 2 bersikulo 8 hangtod sa 10 ug unya ugaling ang mga masupilon igapadayag na
ug pagapatyon kini ni Ginoong Hesus pinaagi sa gininhawa sa iyang baba, pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot. Unsa kuno magkigsunan? Pagapatyon ang mga tawo nga masupilon. Kining masupilon magkigsunan unsa ila gisupil ani? Kining napulo ka mga sugo, gilapas ang kasuguan higala igsoon. Pagapatyon kini inigabot ni Jesus Christ, pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Sa Good News version magkigsunan, pinaagi sa iyang himaya. Ang himaya sa Dios mo'y mopatay sa mga katawhan nga mga dautan, nga mga tao nga nagmasupilon sa sugo sa Ginoo, ug silang tanan pagalaglagon sa Dios sa pagbalik niya higala igsoon. ug pagaubanan sa tanang dautan nga paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila nagdumili man sa paghigugmas kamatuoran aron mga luwas unta sila. Ang rason mga kaigsunan nga nung maapil sila sa pagkalaglag tungod kay wala sila maminaw sa wali sa kamatuoran. Iyon ani mga kaigsunan, inig padayag sa Ginoo sa dihang pagbalik sa Ginoo sa kalibutan, magdala siya duha ka mga ganti sa mga matarong o ganti sa mga dautan. Pilion ginato mga kaigsunan ang ganti nga alang sa mga matarong nga mao ang kinabuhing walay katapusan, kay ngilad kay mga kaigsunan ug dagway ang mga tao nga pagalaglagon sa Dios nganuman mga igo paspito kahampak, mahimo pa sila nga magantos. Luoy kay siguro ilang taon ani mga kaigsunan manang atong paningkamutan sa atong kinabuhi. Unsa ba ang mga pag-andam nga inyong pagabuhaton o atong pagabuhaton aron sa iyang pag-abot dili kita masilutan mga kaigsunan. Matud pas 1 Juan 2 bersikulo 28, og karon mga anak ko, pabilin kamo diha kaniya aron nga sa igapadayag na siya unya kita may pagsalig ug dili maulaw kaniya inig abot na unya niya. Sa mga kaigsunan, kita ang mga anak sa Dios, kinahanglan magpabilin lamang kita diha sa Dios. Dili na kita magalangan-langan mga kaigsunan, dili na kita maglangan-langan sa kalibutan, kundi ato nang pagatumanon ang iyang makabubuton, mudsalig lamang kita kanunay sa Dios nganuman tungod kay aron nga dili kita maulaw inigbalik na unya sa Dios. Unsa ang mahigugmaong awhag ni Jesus Christ alang kanato karon? Matod pa dinhi sa Matthew 24 verse 44. So you also must be ready, because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. Grabe mga kaigsunan. Busa kinahanglan kita magabantay, magaandam kanunay tungod kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala kita nagapaabot kaniya. Bantay lang kita magsunan. Ang pagbalik sa Ginoo higala igsoon, hapit na gayon. Hapit na gyud nga ang makatawhan sa Ginoo musugat sa iyang pagbalik sa langit nung himaya. Atong makita mga kaigsunan, ang tanyag ni Ginoong Hesus alang sa matag usa kanato nga ato kining biyaan kining kalibutan nga atong ginapuy-an nga puno sa kasakit ug moadto kita sa langit nung puloy-anan aron nga atong masayran ang kiniang usa ka atong masayran atong matagamtaman ang usa ka kinabuhi nga wala nay kasakitan. Pinadayag 21 bersikulo 4 nga magapuyo kita sa langit ng puloy-anan nga wala nay kasakitan, wala nay mga kamatay, wala nay mga balatian, wala nay kahadlok kundiin ang naa dito magsunan lunlon kalipay. So higala igsoon ani nga kagabion atong pamalandungan ng atong kinabuhi. Nga matod pa ang maigo ngadto sa paghukom sa Ginoo sa kamatayon. Maigo sa kamatayon higala igsoon kadtong mga tao. Matod pa sa 2 Tesalonica 2 bersikulo 8, tao nga masupilon, tao nga masinupakon, tao nga nagalapas-lapas sa sugo sa Dios. Higala igsoon kitang tanan. Atong paningkamutan nga mutuo kita kan Jesus Christ. Atong kuptan ang iyang saad nga siya mobalik pag-usab. Atong himuong kadasig nga siya mobalik pag-usab. Kay kung aduna tay kadasig, aduna tay lig-on nga pagtuo nga siya mopadayag pag-usab, siya mobalik pag-usab, kitang tanan dili mapulan sa paghimo sa iyang kabubuton. Nining kagabi higala igsoon, kung aduna ka mo'y mga suggestion, pwede niyo i-comment din sa ato ang programa o pwede po ninyo tawagan ang mga numero nga atong gibutang diha sa atong page sa Facebook page nato sa Yakshoy TV. Pwede po niyo itawag magkigsunan kaduna kami mga pangutana, pwede kamo tawag diha higala igsoon. Sa atong pagtapos, daghan kay salamat sa inyo nga pag tanaw karon nga kagabion o magampo ta. Salamat kay Ginoong Dios ni nga
kagabion nakahimong sa kumis pagpamalandong sa iyong mga pulong. Salamat kay Ginoo nga ikaw nagauban ka namo. Tabangi lamang kami Ginoo sa amo nga kinabuhi nga mahimo kaming tulid nga sa tubangan aron sa imong pagpadayag dinhi sa kalibutan kaming tanan makapuyo ng langit nung pulayanan. Salamat kayo Dios pagtubag ka sa mga pagampo kini tanang ginatugyan sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Kini ang inyong higala, Brother Elias Bicada magaingon kaninyo. Good night and God bless kanatong tanan.